Mga kapuso, naanda rin nato mga sugbuanon nga matagbuan sa Hulyo, magsaulo o magsilibrar kita sa Nutrition Month o dili gyud mawa ang mga pa-contest. Kung pabunggahay na gani o creativity ang hisgutan, di gyud magpalupig ang mga Pinoy. Sama na lang niining among nakitaan sa social media diin may pipila kanila nga gibida ang ilang pinalahi nga costume ning Nutrition Month. Atong Sayran pinagi nining report. Giselebrar matagbuan sa Hulyo ang Nutrition Month ug sa maong selebrasyon di usab mawala ang nagkadaiyang pa-contest og mga kalihukan. Sama niining among nakita nga gipost sa social media. Dunay pipila ka mga bata nga sa costume pa lang pinalahi na. Pananglitan kining bata nga ang gibida mao ang iyang kangkong nga costume. Apan dili kay Shara kay daghan di ay silang nagsulob og tinuyo nga thematic costume. Kining usa imbis silver dust, munggos, mais ug mani ang gibida. Hasta ang headdress manumanong gipapitlan ning maong mga liso. Ug kun mani ug munggos, kining usa gikan pa lang sa corona hangtod na sa sapatos, pechay, beans ug okra ang gigamit. Siyempre, di usab magpauwahi kining float nga halos tanang utanon sa kantang Bahay Kubo, present. Halos silang tanan, best in costume sa ilang giapilan. Apan ayaw gihapon kalimti mga kapuso nga ning pagtimaan sa Nutrition Month, dili lang utak kutob sa mga utanon nga costume, kundi ato gid kini silang kaunon. Uban ni Lian Singkulan, Chona Carrion, Balitang Bisdak.